nagtago-tago human ang isyo og ni untol nga tsike. Natultulan ragyos kapulisan sa Naga. Nagakpan mga katropa. Detalye sa report sa Ronato ginipinagi sa pagpamati ni katropa June 14. Live report. Yes, di ay 48 anyos nga ginang ang giingon nga nagtago-tago human ang isyu ni ug untol nga mga tseke. Natultulan ni sa kapulisan sa Dakbayan sa Naga na sikop ni dito sa may barangay inayagan na Dakbayan sa Naga alas 7 Gs ni kagabi ag nadakpan giilang ni nga si Lydia Natadlarumbay 48 anyos minyo walay trabaho residente ni sa Purok National Highway Central 2 sa barangay inayagan Naga. Sa investigasyon sa kapulisan nga kining suspek giingon ni nga giakusahan ni ining usa ka Capital Finance Corporation sa tulo ka mga kaso ni ining kalapasan sa BP 22 nga gipetsahan ni adto 2019 human sumong hitabo ang issue ni Ugatsik kay apan ni untol apan giingon kining suspek nga milayas ni ug dito ni puyo sa nagkalain-laing lugar sa mga kasikbit nga mga lungsod aron malikayan kining pagdakop kaniya bisag asa lang ni sa puyo matud pa ngadto siya mga kaliwat hinuon hinungdan nga gipagawsan ni ining warrant of arrest nga gi-issue sab ni Honorable Fredeline Adug Sanchez, presiding judge dito sa Metropolitan Trial Court sa Pasig City NCR kining kaso. May kalambigitan dining tulo ka mga ihap sa paglapas sa batas sa pambansa, bouncing check sa law nga ang korte. Adunay gitakda ni nga piyansa nga 2,000 kapesos matag ihap nining ihang kaso. Paslang ni karon sa selda ang kining ginakpan o gihuwat na lang nga i-turnover kining adto sa issue ga korte. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog sa Anton Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14, XFM News. XFM report.